Ay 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 ay. Yay. Kini atong bantayan karon mga upunganon. Upunganon bangkalanon. Mangyawat ligtas ayuda. O adtos barangay. Perting kaasa pud sa linya. Likalim implementa na social distancing. Ang linya perting taasa hasta pag yung huuta. Stay at home. Upunganon bangkalanon. Kitang tanan yun mag-ubang. Mag-alcohol unya magmas. Social distancing itatuman. Og ni anang paagihan. Siti sila og siti ta. Ang virus yun mawala, basta maghiusa ta. Always strong, mga upunganon. Upunganon bangkalanon, magampo ta maghiusa. Naunta yun mawala na kining virus nga corona. Gobyerno buligan ta sa atong suporta. Kay kini para lang sa atong pamilya. I-extend ang lockdown. Punganon bangkalanon. I-extend na pud ang lockdown. Maong mag-amping tang tanan para dili na mapunan. Unya magpuyo tas balay para kita malikay. Sa virus na corona nga wala na to damhan. Sa virus na corona nga wala na to damhan. Sa virus na corona nga wala na to damhan. Ang virus na corona nga wala na to damhan. Nga wala na to damhan.